itong sa sukar man kay masulod kung kuan. Uban ang ubang hilaw. Masulod din mo akong kuan. Dito. Nice. Wala signal. Wala signal. Signal? Mother. Wala signal. Nagluto si mother. Wala signal. Oh. Klaro ba na ayan? Ala, oo, wala ko'y bra. Nani comments? Oo, wala ko na lang na ako. Nga, so what? Wala lubat. Hindi man nalubat lang ka. No, it's not. No? Wala namang.